Sa mga nagplanong mag-beach sa Lapu-Lapu City karong weekend, gilauman ang paghuot sa dagan sa Tapiko sa Dakbayan. Nunod sa duha ka adlaw nga pagpahigayon sa usa ka international triathlon event. Tiluan Mirondina sa report. Mas mabatyagan ang paghuot sa dagan sa trapiko karong Domingo tungod kay modagan man sa 10 ka oras ang triathlon event. Sugod sa alas 4 sa kadlawon sa Abril 21, wala na mga sakyanang tugutang makaagi sa Punta Engaño gikan sa Sitio Mangal hangtod na sa iskina sa traffic light sa Barangay Mactan, lahos sa Marigondon hangtod sa Utlanan sa Suba, Panas. Kay may mga dapit usab sa Cordova ug Talisay nga maagian sa buong triathlon event, synchronize ang pagsira sa maong mga dan hangtod na sa alas 2 sa hapon. Hinuon ang dan nga maagian sa bike race mamahimong mabuksan na sa alas 12 sa udto. Sukad sa Abril 11, aduna nay 1,343 ka mga athletes ang nagparehistro gikan sa 54 ka mga nagkalain-laing nasod. Kadto lang area nga kaya na to pa labangon na labi nagway bike, pwede rin siya. Pero kung nagsugod na gani ang bike, di kita pwede magpalabang. Bisag tao gani, delikado kayo. Samtang did-ana sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda karong Domingo, Abril 29, ang mga truck nga makaagi sa Cebu South Coastal Road padung og gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Joy Tumulak, pangu sa City Toda, nga sugod sa alas 5 sa kadlawon. Hangtod sa alas 12 sa udto, sirado na ang Cebu South Coastal Road. Hinuon, abli ang southbound lane sa CSCR habig sa Talisay City nga himuong two-way lane. Uban ni Marlon Melgazo o Cleofer Lumayag, Luan Mirondina. Balitang Bisdak.